Hello everyone, welcome once again to LV Amor Cares. Ug this time, magpalain ako, medyo lahi kini siya kaysa akong naandan nga gigama gyud nga mga videos, no? Because dili gid kini siya totally about my niche, which is kabuhi or acid reflux, hyperacidity, ulcer or whatever, no? Pero I'm going to share with you my journey as a YouTuber. So, mao kana ang ato ang hisgot-hisgotan karon. Actually, this is my anniversary video because I am on my third year diri sa YouTube since 2021 nga akong gi-open ang ako ang LV Amor Cares. Now, so paminawa ako ninyo patiently sa ako ang journey. Ang uluhan diya sa to ang thumbnail akong gibutang diha, from a shy PWD to a confident YouTuber, no? So ang tanan nahibalo that I was born a PWD, person with disability, no? I have eye problem, retinal coloboma, onya inborn, no? Wala koy right eye, walay eyeball, whatever. So usa lang. And then on my journey sa YouTube, I hesitated because sabi ko baka walang manood sa akin, no? Nobody would dare to watch my videos because of my defect. But then I tried, no? Buong tapang, puno sa kaisog, mi sulong gyud ko sa YouTube. So it started August 9, 2021. So wow, there I discovered that being a YouTuber is not really a walk in the park. But then my purpose of opening a channel or making a channel is just to share my life, share my knowledge, my experiences about kabuhi or acid reflux or topical Bible reflection, which is really my passion. I really love the Word of God. So dito nag-revolve ang ako ang mga videos, no, sa first few months, few years sa ako ang YouTube journey. At first shy kay ko, no, maulaw gani ko mo tan-aw og daghang tawo because of my defect. So when I started out sa YouTube, nangisog yun ko nga dili ko maulaw. Anyway, I will be facing the camera only. Pero I thought it was an easy game, pero dili di ay, no? Dili di ay facing a camera, medyo makaingon ko nga. So walay audience, ako lang, pero dili di ay, no? Kay conscious hinuon ka because when you're in YouTube, on YouTube, pag na-publish na ang imuang videos, many people will watch you, no? So motto, but then with courage, with some encouragement also from other people, mi publish ko sa ako ang first video nga personal vlog to siya actually, bahin sa ako ang kaugalingon, no, or something about choose life and be happy, something na. It garnered 300 views kapin. Zero subscriber, no, zero subscriber. So nag-uol kay ko, hala, wala man ko'y subscriber na, bakit mo subscribe na ako. But then later on, akong na realize nga doon na, no, doon na nag-subscribe na ako. I have 10 subscribers, then nahimo na siya nga kuana, pero hinuon nag-struggle ko to reach 100 subscribers, which is lipay na kay ko when I reach 100 subscribers. So I was so happy. So at least doon na ako'y 100 subscribers, no? Dayon sige lang kung publish niya, gamay ra kog views. Gamay ra kog views gyud actually, no? Gamay ra ko kaayo og mga views. But then later on
puro mga Bible reflection, topical Bible, unsa pa na diha. Tama na ko sa tag 300 views, 200 views. And then one day, December of 2021, nakapublish ko accidentally og topic which was really not my expertise. Naka-publish ko anang unsaon pagwagtang sa kabuhi og lipong in 5 minutes, no, sa sulod sa 5 minutos. So akong gi-publish, wala siya view. Wala ging tan-aw sa nag-uol kay ko. Wala may tan-aw sa akong kabuhion man sadta, no. December, January, nothing happened. February, ay to my surprise, may boom ang ako ang unsaon pagwagtang sa kabuhi og lipong sulod sa 5 minutos, no? And then after that, wala lang to ana, so I followed it up with lain na pud nga video nga dili bahin sa kabuhi, lain na pud nga topic, nag-travel naman ko, whatever, or nag-phobia naman ko, different phobias, nag-publish sad ko dayon about life. So wala lang gihapon, no, wala lang gihapon. And then pero nahabong ko nga nagkadagan man ako subscribers, asa man dapit nga video ato nga daghan na gyud siya hangtod nga to my surprise hingabot lang po ko og 500 views, subscribers, unknowingly out of nowhere wa ko kibaw disagikan unsa nga video nako. And then later na real akong ang video no murag doon ako i-update nga gigama dito di ay atong certain video nga unsaon pagwagtang sa kabuhi ug lipong sulod sa 5 minutos. So hindako di na siya kayo dito ang akong subscribers nga pertig yung daghana. Tingali ang subscribers nako ana nga video ato nga time 600 subscribers nako came from unsaon pagwagtang sa kabuhi ug lipong sulod sa 5 minutos. And so naka-realize ko nga ari day ko sa kabuhi. So mao din ang akong niche, no, ang kabuhi di ay. Pero ang journey nako sa YouTube is not really easy. Dili tanan nga kabuhi nako hing click, no, dunay wala kaabot og 100 views. So, kung sa may problema, ani. So, ang akong thumbnail, murag, ambot, nag-struggle gyud ko ana hangtod gani. Until now, nag-struggle ko ana ng thumbnail, no? Pero ako gipaninguha. Unya, dugangan pa nga, my videos, walay editing kay, puro na raw. Kay I do not know how to edit. Kanang doon ako diferensya, doon ako physical defect, dili kay ko kadugay og tutok sa gadget because maglain jud akong mata, no, nya nobody around to help me in editing, wala gyud munang kanang kantang all by myself mo fit in ginanako. ako'y magyaw-yaw. Ako ang cellphone nga wala ko'y sophisticated nga cellphone, only my Samsung or Xiaomi or Redmi na ra din kani nga gamay nga unsa ba ni ngalan ani niya kanang stand para sa camera, no. So wala gyud, no editing, wala tanan kay I really do not know. Bago lang kung kahibalo ng thumbnail, which akong i-acknowledge ang thumbnail maker, no, ultimate thumbnail maker muna akong ginagamit kay simple ra pud kayo. So ganahan ko niya, no. So mao kana ang akong journey aron YouTube, dili gyud nako makuan ang usahay discouragement, usahay ang struggle, the pains inana. So hangtod nga hingabot ang panahon nga hingbag down akong mata. Nabag down siya, which it needed to be operated, no. Ang mata August 25 I passed out. Nakuyapan jud ko kay akong matawa jud. Wala ko'y nakita, tanan-tanan ni nana. I was so depressed.
depressed, dayon stress, so I became weaker, I became discouraged. Unya ingon ako, goodbye my channel, dili na siguro ko maka-continue because ang akong mata nahitabo to August of 2023. So August 2023, September until June of 2024, 10 months ang akong absence sa YouTube YouTube channel, no? So sige ko na una, wala na gito akong YouTube channel, dili na gid ko tingali para diha. I can never be an influencer. I keep telling myself, I can never be an influencer, no? Wala na gid ko ana kay wala kanang, so it's useless manang. Sometimes I ask myself, nganong nag-YouTuber ko nga, di ba din ako matiwas, no? So until gioperahan ko og November, unya nag-rest man sad ko sa akong mata, 10 months gyud ang akong absence. Last June 26, kay I still have one video na to be uploaded sa YouTube. Bali wala na ako ma-upload. So okay naman akong mata. Mingon ko nga, Lord, kanang ako lang i-publish. Akong gi-publish. Unfortunately, wala po siya mo-hit. Wala siya mag-hit. And then, daghan na po kong na-publish between June 26 until now. Murag mga, I think, mga a dozen of videos. Pero, wala lang gyapon kanang kuan lang. Although naay mananaw pod ang ako ang CTR, okay, ang ako ang average view duration, okay pod. Di ako sa views nya wala po kayo makig kana bang o say nga na engagement, wala kayo siya, no, wala kayo siya. But then ang akong pagka-shy na-overcome na ako. No, thank you sa YouTube. Kanang life-changing. YouTube is life-changing, no? Transformation. Gikan sa akong pagka-shy, na nahimo kong confident sa akong self because anad na ko mo istorya sa camera o gamto na sa audience, no? Og dunay audience, dili na ko maulaw mo istorya because pila na ka videos ang ako na-publish sa YouTube, daga na kaayo, and then dito naka-learn ko og lesson, ingon ko nga, thank you Lord, kay through YouTube, nahimo kong confident, no? Confident sa akong kagalingon. So, my YouTube journey, YouTube is a life-changing medium or process, no? Kay gikan nga sa shy ko kaayo, nahimo na ko karon nga confident, no? Dili na ko maulaw. And then bisa kanang the way I speak, I can talk kanang medyo paspas na kay hibalo ka sa YouTube kinala pinaspasay, no? So ang akong journey is not easy. It's not a walk in the park. Kung nagtuo mo nga walk in the park ang YouTubing, dili, no? And then naay ups, naay downs. You have to go through the valley of death. Labi mag-flatline ang imong angkat. So all those things, but then I said to myself, if I quit, wala ko'y maabot, no? A quitter never wins and a winner never quits, no? So ari ko sa kaning to go on. So dili ko mo quit, so that I can win, no? Doon na po ko'y goal, doon na po ko'y ma-reach ba nga inaana, no? So inaana sa kadtong gustong mag YouTube, why not? Magamit ninyo yung patience, ang long suffering, kana bitang struggle. You know how to handle everything because YouTube taught me how to handle things, discouragement, kanang to go on, to move on, kanang naa siya diha tanan, no, sa YouTube. And then finally, ang niche. My YouTube niche is nara ko nag-revolve ng kabuhi, pasmo, bughat, impatso,
pas mo sa kusog, pas mo sa gutom, inana, etc., etc., and the other gastrointestinal problem. So, nakita sa YouTube nga, muna akong niche. And so, muna siya akong i-continue. And then, hantod nga, as of today, ang akong, before I left YouTube temporarily, ako siyang gibiyan 10 months, my subscriber was 1,003. 1,003, not 300, 1,003. When I went back to my YouTubing last June 26, guess what? Ang akong subscribers, 2,540, I guess, or 640. Now it is 2,880 plus at the moment. So I clap my hands. I was clapping, laughing, and really happy to see that after 10 months of absence, binagan akong subscribers, no? Binagan akong subscribers. So, thank you, Lord, for that. Thank you, YouTube. Thank you sa mga subscribers, mga tao nga keep on watching my videos all over again, no? So, napod nooy mga videos nako nga really sucked. Pero, okay ra na siya. And then, ang ako ang kanang na ang sa ngalan ani watch time hours is also increasing. Tingali, I am positive to say I'm almost there, no? I'm almost there. So hopefully makagain pa ko og uban nga mga some views, no? And then I am still teaching myself to make thumbnails and good titles, no? Mo maguna siya ay maguna ang thumbnail ug ang title. So I hope maka-go on ko, and bisan og PWD ko, pero I have proven something that even if do na tay kapansanan, fair lang gyud ang YouTube, no? Fair lang gyud siya, equal sa tanan. So kamo diha nga naguna-una nga mag-open og channel, why not? Sige, move, go lang nang go, no? Pero talagsara ng accidental success, to be frank. Accidental success, talagsara yun. Talagsara. Usually, mag-struggle yun ta. Mag-struggle ta. We have to climb mountains. We have to be in the valley sometimes. We have to be, unsa na, kanang ang ato ang patience, ang ato ang encouragement na kinahanglang dili ta mo undag ta, wala tay kapaingnan, no? Magsige ra tag kuan diha dita. So I hope nakahatag ra pod kog encouragement aning ato ang YouTube journey. So I hope na makitaan ko ni sa YouTube with all the, dili man gyud ko ka nalimot-limot ako sa English nako. Kaning retired na ta sa government work. So sometimes ang ato English, ang atong kuan medyo malimot-limot na tanong, murag mag-stutter ta panagsa. So sa in Tagalog, hindi naman ako masyadong adept in speaking Tagalog language. So I am at home sa Cebuano, which is really my mother tongue, no? Sa English, few sentences I can manage to communicate, no, with other English speaking YouTuber. So mo na lang kadto. That's all for now regarding my YouTube journey, how YouTube changed my life, transformation from a shy PWD to a confident YouTuber, and then how YouTube
how YouTube discover my niche, discover my expertise. So nakita sa YouTube nga ang akong niche diri ko sa kabuhi mga acid reflux. So more on mga gastrointestinal problem sa sunod nato nga mga videos, depende lang og unsay outcome ani nga video. This is my anniversary video, to remind again or to tell you again nga this is an anniversary video. So I am giving all my accomplishment nga katunga pa. But then I know that one day I'll be there. I will reach the unreachable star. Bye for now, hangtod sa sunod. So more to know ang summary sa ako ang YouTube journey from a shy PWD to a confident YouTuber, no? So I hope okay na po na akong thumbnail niya, no? Wala gyud po editing because I really do not know how to edit, no? Wala gyud ko nang editing. This is a raw vlog. Simple kaayo, no? So at least I am giving values to my palangga nga mga kabuhi unon. Dili ingon og whatever, no? So bye for now. Have a good and godly day everyone, and please remember, God promises us that He will never leave us nor forsake us. Hangtod sa sunod, salamat kaayo mga palangga. Bye bye.